Isulti sa tao nga siya, tua sa langit layo apan. Nahibalo sa kasing-kasing tang kinahanglan sa atong paglakaw. Padayon unta lang kaya naa siya nagtanaw nagatiman. Naa siya si Jesus kung tawag-unta higala siya lakauban lang kaniya pakisulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya makiguban nato. Niya kita sa mga pag-antos ug pagagulo sa kasubo. Nakasayod siya sa ligil lang kinaa siya nga nagauna sa mga dalanta. Lakaw tanawa lamang siya